Excited na mi. Karong adlaw, natay pagabuhaton nga music daw. So, sa wet paglangay-langay, atuan ang sundan ang atong Pagi na award. ganit tabulo butag sayo magkuan na Excited na ang atuan ang mga award nga makadawat sa ilang mga award. Uy! Sakay ko yung una sa kung ano. Kadawato na jud mi. Welcome to moving down ng mga Marites Graduates. Ajin marangal dili nga trabaho ba no? With highest honor. Malinaw mo tinawago. Malinaw mo sama mo sama. Malinaw ta. Miss Ilaylay. With an average of 99.999%. Best in Morning Chismis Award. Best in Malahubog Award. Best in Sabab Information Award. Nawakan na. Uy! Excited. Excited ba ano? Uy! Nagingay ka ng pamuno nga magpuan no. Ano lang taga lang. Congratulations, Miss Ilaylay. With high honor, with an average of 97.999%, goes to Miss Nililing. Ang kamusyagit mama ni. Best in Malabuhat Pagkustoyo Award. Best in Nakialam sa Kinabuhi sa Uban Award. Congratulations. Daog na si Mama. With honor, with an average of 96.999%, Miss Cordapia. Best in Malaigit Award, Best in Pungangera Award, Best in CCTV Award. Okay, congratulations, girls. Ang sabay ba ko ninyo nga nakadawat ko sa inyong mga award? Kaya akong palipay na nakadawat sa award from Buksagan mo? Palipay sa mga classmate. Congrats! Congrats! Thank you! Uy, tanungan ang mic. Kaya mo tanong. Hila ka mo! Dali ka mo! Uy, ang mayo na yung trip lang ko. Ano ang COVID yung lumutag sa iyo ba? Kitchen mo sa mga panatas. Ikaw, Miss Ilaylay. Pahingon na lang po. Salamat sa mga nagsuporta. Salamat